Ayan, video. Oh, Diyos. Oh. Oh. Ba yan? Sabi, oh. Video ka. Bibidyo ni Mami, oh. Sige. Sige ka. Pag video ka ni Mami. Oh. Sige. Gusto mo, dede? Uy. Baka lalo mga kilala mo. Madali, Bibi, oh. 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 Iyak, iyak, iyak. Iyak, iyak. Iyak, iyak. Iyak. Nanonood na. Wala na. Okay na ito. Bakal.